Oh, alin na, Dani. Kani mo iuna, Bibo. Kani mo iuna. Sapa. Si dagan man Dani ubulingon ni. Ang sa Sylvie, ako Ginoo ko noong sa maninghi. Okay. Ay pagpugsa lagi kay. Ang tutsun ba? Wala. Sibog na ito, sibog. Ay sapa. Pila ra pa isugan ang kutsun alan? Wala ka na sakit. Nasa lamisan ng sangit. Sakit. Ipahabog lang ninyo, be. Sirwen. Wala ko dahil na sa nilas. Sige. Isa pa, sulod sa ko. Ituyok ng inyo dito kapit sa pultahan dito sa tikas. Ay, dapat. Isa pa. Wala mo lang. Sige. Basta na. Basta na ay basta na naman. Hala. Sapa. Dito. O, sige. Ya. Dara guys, nasulod na ang katri. Isa pa. Isa pa. Dito raw. Gana na ah. Sigod. Isa pa. Ang sango. Trapo na uga. Kani ma imuhang kuan ma. Kani kulak ang lula. Isa sa dingi nagkuan sa. Wala mo. Tapos diara guys, na plaster na ang kutsyon o katri ni Lola. Diara. Karon guys, na ay kortina. So ato ning itaod ang kortina. Abi na ko walay maluglugan. Na adi ayo lah. Arang hugawan ako oh, diara mga abog. Kinuko. Kinahanglan tala ni magkaligo na pod, magkaligo. Diara guys, eto na. Eto na ang kwarto ni Lola. Pagandahin natin ang kwarto ni Lola, guys. Shout out to Ate Trining, Ate Glenna, Kuya LD, Ate Dairit, and especially to Maha. Thank you so much. Eto na. Grabe kahugaw na ako kayo, guys. Pero oh. Lansang sa gangge. Nanang martilyo dani, ang lansang na lang. Pagdali ka mo diha. Faster! Oh, sa man. Noong sa maning nga lansang, dito butanganan sa lansang di ay aman. Nanay, lansang bayot nagpakilid naman ng lansang. Oh, magbalik ka ta karon ha. So karon ang dili na pud sa pikas. Abog kayo diri ang kwarto ni Lola. Maunang nagkaabog-abog pud ko. Dili siya kuan, bukbuk gikan sa kuan bubong na nagpilit-pilit sa kong panit. Yan. Sosyalan. Ambil ang kuan be. Ibutang nato ni ang banig. Karon guys, napadyo'y bedsheet ni Lola. Kani siya hinatag ni Mama Rosa.
Atong birthday niya karon, atong butangan gyapon og bedsheet para maganda ang higaan ni Lola, guys. Eto na guys ang kwarto ni Lola. Mura na siya hotel, guys. O di ba? Tapos na ay kutsyon, na ay bedsheet. Ayan. Dera guys, nahuman na ang katri pag-plaster daw kutsyon ni Lola. Tapos nabutangan na po ng kortina. Karon ato na po ni ibutang dito sa sulod ni Lola ang drawer. Ang drawer, guys. Hawa sa Angela. Ato lagi kita ngayon kuha pagkatapos. Unsa man ni karton? Ay pa ni. Ay pag kuan ka ato na. Mo ni karton kaniton? Kuha. Sa tinahan dito. Yara. Tapos, diri na ni siya i-plaster, guys. Dito po dito. Yan. So, yara ang plaster. Sawangi kuling di. Plaster na. Tapos kani siya, guys, diri ni siya sa Uy, plaster sa maong. Dara, na-plaster na. Upat ni siya ka box, guys. Yara, duha, tulo, upat. Lola. Ang imong kuan drawer na ay yawi. Di ara ang isa ka kuan daw kanipod duha. O mao na imong yawi, Lola, ha. Imo na kandaduhan kanunay. Unya ang imong mga sanina, Lola, dadto na din i-plaster. Ang imong milyon-milyon, Lola, para dili makawat, Lola. Naabay milyon-milyon imo, Lola? Hindi. Wala ni dia. Na abi na og na milyon-milyon nimo. Oh, di ara. Amang dala dai. Kana mga sa parador. Oh, kana. Oh, di ara, Lola, ang imong yawe. Taali ato abli ato sulayan og kuan, Lola, ta. Tapos, Lola, imong samin di ara. Oh, kisa na yung panagway. Dara, Lola, ha. Dani ang yawi. Kaning isa ka yawi, la. Dani. Nana na nimo na iana. Oh, ana. Nya kaning isa, Dani pod. Oh, dana mo na siya, Lola, ha. Na ang imong sayna karon ato nang i-plaster, Dani. Oh, diara imong hidanan, la. Ang imong kotson. Ayan. Ang higdaanan ni Lola. Di ara, guys. Ang drawer ni Lola na plaster na. Ang iyang higdaanan, kutsyon. Kutsyon na ang higdaanan ni Lola. Di ara, guys, na plaster na ang kwarto ni Lola. Tapos, naanay drawer, naanapoy kutsyon, tapos iyang katri kawayan. Tapos, naanapod kortina. So, karon i-plaster na nila ni Mama ang iyang mga sanina. Oh. Malipayan ka, Lola? Oh, thank you. Ayan, guys, plaster na ang higdaanan ni Lola. Ang higaan niya, guys, eto na. Plaster na ang higaan ni Lola. Eto, guys, na plaster na ang kwarto ni Lola. Okay na ang kwarto ni Lola, guys. Karon mo uli na mi sa boarding house. Tapos kining package ako ning dalhon dito sa boarding house. Kaya ang kaning sulod aning package para manirigalo nila kung unsay akong mga regalo para sa ila para pagka December happy. O di ba? Kining package dalhon ni namo karon. Diba? Silang tanan, guys, na ay pamasko, na ay regalo. Kaya ang sulod aning package para regalo ni nila. Tapos, maunang akong dalhon dito sa boarding house para dili nila makita kung unsay mga regalo na ako sa ila, guys. O, diba? Thank you so much. Galing ito ng Amerika. Maraming salamat. Agangara po kang bata. Hala.
Tapos si Angela gipalitan sa birds tree. Nanay mong birds tree, Angela? Oh, nanay birds birds tree sa ako birds tree. Yung sabay pagbasa na birds tree. Oh, di ara. Ayaw na nila ihatag, Angela, ha? Agay, wala Oh, ayan. Naay birds tree si Angela. Angela, ikwintas. Ikwintas, Angela, kay basig kawaton. Oh, kawaton unya ni Ingot. Angela, ayaw ipakawat ni Ingot, ha? Oh. Nya, okay na, Angela? Oh, muuli na ko, Angela, ha? Oh, sige, bye-bye. Ayan, guys, si Luklok. Pinsan ni Sherwin yan. Si Luklok, guys. Tapos, sila ang mag-alsa sa package kung madaog ba nila. Char. Hala. Oh. Bugat kayo. Ayan, guys. Binuhat na nila ang package, guys. Hala. Ay, sa pag-ikuan, Sherwin, kay na... Ayan, ang bigat. Di ara. Kawan, niyaran po na. Kawan, Sige. Hala. Hala. Hala, si Sirwin, di na pakadaog. Hindi makaya. Na, nakautot, Sirwin. Hala. Nauso. Agsulod ka? Magpalo. Itungtong. O kana. O kana. Sige. Hala. Sige, babe. Sige, sige. Hala. Hala. Sige, sige. Sulod. Arsa dito sa lubot, babe. Abi. Mo kana. Kuan na siya ha? Bam. Oh. Oh, diara. Oh. Okay na, guys, nasulod na. Dili na nag-iron pa. Di na nag-iron lock, no? Ala. Karon, guys, moadto na mi kay nakarga na ang package. Muuli na mi sa boarding house. Dito na ako mag-ili sa boarding house. Dito na ako manghimasa. Diara. Ay na, babe. Kani mo ni bawag sa itoy? Diara. Okay na? Sige na. Ari na mi. Ari na mi, ma. Ite. Hawa. Ay. Hawa diha. Abi ginuko nagpabuang-buang maning dili buang ning. Diara, guys. Ato na mi. Here na mi, guys, sa boarding house. Ayan. Sige. Ayan na, guys. Ayan. Okay. Salamat kay Luka. Hihatag ito isa kakwan. Here na, guys. Eto, nasulod na siya diri sa boarding house. Ayun na, guys, ang pinsan ni Sherwin. Ayun, umuwi na. Eto na, guys, dumating na kami dito sa boarding house. Tapos, nakapasok na rin itong package. Ang basa-basa na ko, guys. Galing doon sa bukid, basa man di kay niya akong sinina. Maunang mag-ilis ko karon manghimasa. Kay kaganiha man good, guys, dito sa kwarto ni Lula, abog kaayo. Tapos, ang mga bukbok, nga hulog-hulog, maunang namilit-pilit sa akong panit. Tapos, guys, na-plaster na pod ang kwarto ni Lola. Ang katri na plaster na. Nabutangan na pod sa kutsyon. Tapos, yung drawer, nabutang na pod yung mga sinina dito. Tapos, ako pod gibutangan sa cortina.
O, diba? Sosyalan. Mura pud og hotel ang kwarto ni Lola. Maunang thank you so much. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Big shout out to Ate Trining, Ate Glenna, Ate Dairit, Kuya LD, and especially to Maha. Thank you so much. Mami Kim, thank you so much. Madam Tucci and Sir Joel Consulta, thank you so much. Madam from Norway, thank you so much. Sis from Korea, thank you so much. Althea Marcos from Jinsan, thank you so much. I love you guys and I love you to all of you. Bye-bye.